pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kumusta man, gihigugma mo ba usab si Jesus? Iyang sugo ang tanan, imo ba gituman? Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan. Amen. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Amen. Og dili gayud kita. Makulangan. Amen. If you're blessed, don't forget to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all.